Walay plano ang City Government of Davao nga himuong optional ang paggamit og face mask bisan sa well-ventilated og open spaces. Sumala ni Davao City Mayor Sara sa interview sa City on Radio nga magpabilin nga mandatory ang pagsuot og face mask diin kini nakalatid usab sa Executive Order kun EO number 11 series of 2022 sa Local Government Unit kun LGU Davao. Wala tayo discussions with regard to sa pagbuhat og optional Opo. wearing Og sa face mask. Ginahulat nato ang guidance ni Ana sa Department of Health. So sa pagkakaroon, we are still with the mandatory use of face mask whether indoors or outdoors. Samtang nang hinaot si Duterte Carpio nga makabalik na usab tanang negosyo sa dakbayan, human nga gianunsyo sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases nga mamahimo nang maka-operate 100% capacity ang mga establishmento basta makapresenta lang usab og proof sa full vaccination sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.